Handumanan sa kaawit. Ano ba na siyang kakikaroon, maganing sa kalalaki, nga taga Dumaguete City, nga tumatatampo nagtago sa nga Joel. Yahaya gining tarong tagtrabaho makapamusura man kitag maayo. Ikaw masagani oh. Gwapong gagay ka. Insert pa, balag ligsan. Si Bakoy. Siya ron nga ako por madili ko kauyab ini. Aw, di ta manguli ron. Kung di ta kauyabay. Teka na chicks ba yo? Naglinya? Oh, nasa mo nag chicks oh. Mura nag chicks? Ha? No? Napil sa mga gwapa. Pulos mo Bay, ko. bay. Oh, ang ig. Bay, dili ka hana tungod lang sa lights bay. Nailad ta. Depende sa akuan sa kidlap-kidlap. Oo, nay. Tuo no. Nailad lang ta ba? Base no. Pero naging mga gwapa na ba yo Bisa payagan pa. Nasa mura gwapa-gwapa oh. Nagbugdo ka to. Wala ka na nakaputi sa may labay sa may nakakidlapan. Tara. Ako na. Ako na. Oh, Karon kita no. dayon. Sweet music ron no. Ako nang daganon. Ako na isayaw. Sige, go good. Bay, ako sa niyang tupad ba yung? Ha? Kanay kayang tupad eh. Yo, palo. Kita na ko. Sige. Dungan tagdool nila ha. O niya. Okay, sige. Oh, uy. Bay, Tukar na. Ha? Tukar na kapalaran. Dala, kitingig baulahan ta. hi miss. Pwede magkigsayaw? Ako? Ikaw lagi unta kung musugot ka? Sure. Okay naman daw, uy. Mas hindi pa kaganahan. Wato lang ka. Kining, ihatod lang tika sa inyo, Ida. Ayaw, uy. Strict kayo akong tiyo. Dungan lang ini agaw. Sige. Tuon lang muna mo ha. Kay gabiin na ba kayo? Yung makumpiyansa rong panahon na. Salamat sa inyong paghatod na mo, ha? Layo para ba mo ulian? Sa Pikas Barrio pa. Okay ra, basta ikaw. Ugma ha. Mamisita ko nimo dinhi sa ilang tiyo nimo. Ikaw, basta ba tinarong ng imong tuyo? Mamisita ka ako kung binuang ra. Magpaawat ko nimo, Joel. Tinuod ka? Gidawat na nimo akong gugma? Ha? Nganong ako pa magdugay-dugayon kung parehas na kipati. Tumaw, uyab na ta? Ha? Hoy! Mga litay na arabas-bas tiyo. Basig makasabaan ta. Bahala na. Makasaba lang ko. Basta makakiss lang ko nimo. Tinuod ka bay? Tinuod ka? Are you sure? Gisugotin ka ni Ida? Yaya ko ni mo gud. Lipay kay ko bay. Hasta gani Di ko. gud na ako binuangan si Ida bay. Ha? Siya ang babae nga akong pakaslan bay. Ito, kalitan ko. Bago pa gani mo nagkaila, uyab man dayon. Grabe. Bay, gitawag ka ng gwapang babae ay. Ay, Lina. Ikaw na? Hoy! Kumusta naman ka? Hindi gwapo lang yapon. Ikaw, kumusta naman ka Minyo na ka? Wa pa, uy. Wa pa, nalibat. Ila-ila din mo sa akong amigo si Jewel. Bay, akong classmate sa high school. Sige lang taon ni kami sa una. Isang taon. Si Lina. Max, uy. Isgot pa dyan, ana, uy. Maumota, uy. Klarom sa kayo ba? Ang news man gyud ng dagwaya Lin. Lin, diin man kagikan, Lin. Oy nga, nasuroy man ka dinis dapit sa piryahan. Ay, dito ko gikan sa akong amiga, oy. Akong gisuroy. Pa nagsarabi ako makabakasyon. Tayo man akong trabaho, good, Max. Tuan naman ko sa Cebu. Mao di ay. Uy, sa Cebu di ka? Asa ka dapit sa Cebu magtrabaho? Sa Cebu masag ko. May bakasyon na masag ko din kay namista ko. Oh, mao ba? Oh, naako sa Mandawi. Hello, mandawi sa ko. Nakay contact number diha aron magkakontak kay ta. Amiga na ba ta? Sure. Overkill gyud. Wipe out gyud nimo. Grabihan nimo Gisugot sa kanina. Taasa ko di swerte ni pagpaulian nimo din sa ato. Mao lagi. Pero ang problema ini ron. Kay naglibog na hinuon ko. Kung asay ako nilang tulo. Ha? Tulo? Oh, Kisa may katulo? Dara lagi ako naibawan. Nga ako na ilhan. may uyab man kong daan sa Cebu. Sa? Grabe ha! Manlago na ta sa plaza ha. Sa di pa tayo mamauli. Sure. Indot kayo ang mali sa pari, no? Bitaw? Husto good si father. You cannot serve two masters at the same time. Ngano ka, uy? Tana. Okay ra ka? Okay ko. Tanam, lahos na ta sa plaza ron. Magkapuisto na ita. Daghan na ba ron? Daghan na ba manuri ron kay Domingo man. Nya, tali abot ang fiesta. Maog yun. Tempapi ka diyo sabi. Pahiran na to ang singot ni mo. Salamat Han. Han?
Sweet di ay. Parehas naman na ba? Di ba? Honey, sweetheart, darling, my love. O, di ba? Tara na. Di pa tama mauli. Basin gipangita na karon ni tiyo ni mo. Naiba ko man to si Tiyo nga kauban ta. So, okay ra kun, magbigay-dugay ko. Patay. Usaon na lang sabot na mong lina nga manimbasad mi. Mas maay pagwa na lang nato wa na ko tandu ato da. Gabi na lang gyud unta mi manimba. Usaon kanahan sa siya og hapon aron makapanuri pa kuno ni. Paita ini. Usaon na kuno na. Han, may problema ka? Ah? Eh, gipaningot mo ko kag maayo. Wow, uy. Alimuot lang. Ha? Kahangin gialimutan ka? Uy, kadiyot ha. Ay, si Fee. Han, kadiyot ha. Tubagon una anak ko ni, ang akong boss ni. Bubalik ko na yun. Hello? Hello, babe. Kumusta? Babe, I miss you so much na. Basta na ang kailaing ka-open diya, ha? Unsa? Ay, ako pa. Babe, faithful kay ko ni mo eh. Abi ni mo, di abi ako dito sa simbahan. Ikaw, hain man ka, ha? Basin, nasa kailaing kauban di, ha? Ikaw, ha? Uy, nara ka sa bahay. Hmm? Naginuktok. Nagunahuna ni mo. Oh? Mingaw nag-ay ko ni mo paya. Balik na diri sa Cebu pa. Ha? Oh, mubalik na ko sa sunod simana. Paabura ko, ha? Pabutabi ako, ha na? Sige na, babe. Muntayo sa kong simba, ha? Oh, pasaylo ako, Lord. Pasaylo ako. Han? Unsa naman? Nga naman ko no? Ako, Han. Ay, papaliko na ko sa Cebu sa akong boss kay naidagang pinding nga trabaho. Ha? On leave man ka? Pero ingon anak yun na, honey. Tanahin mo na, mamaulin ta kay. Murag, naglain sa akong piano eh. Basin ug maabtan unya ko din ni manimaho niya ta. Abi na ako, dili na ko ni mo tungahon. Ano kung di man. Kuan lang, nalangan lang ko kay gisugo man kong mamagod. Doon na sige papalit na ako sa Tianggi. Nawahin noong tagamay sa misa ganina. Ay, gamay ram sa dinoon. Mapasaylo ra ta ato. Hinoon. Manurita sa peryahan na. Dugay na ako mo makaadto dito da. Ha? Sa peryahan? Patay. Musuroy ra ba to sila si Ida ron dito? Uban si May Kagaw? Tayong pabi ba? Di lang ta dito eh. Di lang ta dito, Han. I mean, sweet day. Kuan, mas gusto kong musuroy pa dapin sa baybayon. Romantic eh dito. Ha? Romantic, di ba? Sige. Kabugnaw sa hangin, uy. Bugnaw tuod. Asa man, gusto kang kupuan ka sa mga bukton? Okay, dali. Tingin ako gusto mahuman pining adlaw. Gusto kong makauban ka kanunay, Joel. Ingon man sad ko, Lina. Kano sa man ka mo balik sa Cebu? Dungan pa, ha? Ihatod ko sa akong boarding house o pagkahuman, mauban ko ni mo sa imong boarding house. Ha? Ay, Unya, ansa na? Kinsa magay imo sa tulo. Bet, ditsuhag, ambot be. ba yun? Naglibog na ko. Si Ada, sweet kayo siya. Si Faye, paraigon sa kayo. Ug si Lina, perte, loving kayo. Ay, kabuang mo naman ko ba eh. Itaw. Nabuang lagi ko ani. Asam ka nilang tulo no? Ang akong piliun. Na, mao na, hinangol pa. Okay. Sa tulo, na maginay mas bugat bay. Dili na mahimo nga pareha silang bugat, no? Na magi gaan ay bugat, na bugat. Na pinakabugat. Ay, ikaw ko tibang-tibanga ko na dabe. Tilo ka. Lagi oy. Naunsa bay noon eh. Sa gyud ni sa akong kasing-kasing bay. Saon nga maibugon ug mahigugmaon kayo. Oh, sa akin na bay. Ha, sa akin na. Gidungan ba nimong tulo ka babae nga pulos na higugman nimo? Naibaw ko ba yoy? Sa ni? Ug di mayong kanunayon ni kay makabuang. Oo. Di gid lalim gwapo ba no? Ala sige, suluhan na. Bay, angtod karon naglibog pa ko kung kinsa nilang tulo nga akong buhian. Naibaw kung usa ni mga adlaw. May bawaan unya nila nga gidungan ako sila kundi na ko buhian ang uban nila. Hinaot pa unta nga di ko masayop sa akong pilion. Di nilang kutob o dagang salamat sa inyong pagtagad. Mao kita manghikalan ka agi ni Joel nga taga Dumaguete City. Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ni ining tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ni ining akong suliran. Tawgan lang ko ninyo sa pangan nga Ann. Hingkod ang pangidaron.
Kaslunon, taga Negros Oriental. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong apelido. Gianak gud ko sa akong parents nga dili pa sila kasado. Aron inyong hisabtan, sugdon ko ang akong sugilanon sa nahitabo sa akong mga ginikanan dihang nagkita sila sa Manila og nagkauyab. Ingon ini ang mga panghitabo. Oh, kuyog ta sa akong pagpauli sa amo sa dapitan, men. Kay ipaila-ila ti ka sa akong mga ginikanan. Bakasyon man ko dito. Ay, di lang tingali ko eh. Kay kasaba niya ko nilang papag mama o may bawaan ko. Kalayo ra ba itong dapitan? Matinga niya ang kumaginikanan kung anong naabot ko dapitan. Ngang ila ra ba ni bawaan ni ako sa Manila nagtrabaho. Oh, paano akong mahibaw sila? O sabot mo ipasabot. Oh, di lang ko na ito pahibaon silang mama o papa ni mo sa Negros. Unsa? Ma, pa, siya si Carmen ang akong uyab sa Manila nga taga Negros. Nahibaw ba ang imong mga ginikanan nga niuban ka sa among anak dinis amo, day? Wa ra ba nang? Oy, pahibaw oy. Kaya ang imong mga ginikanan nagsalig in taon nga tuwa pa kag Manila. Pero, ma, Inahan ko, Roberto. Oh. Sahi ba punog ang mga igsuon mong babae ingon anion sa ilang mga uyab? Nga dadon laglaki nga dili ta mahibaw. Musugot ka ba, anak? oh, ma, Suwati ang imong mga ginikanan, Carmen. Pahibaw nga niya ka sa dapitan, ni kuyog sa among anak. Aron nga dili to sila magdahom in taon nga tuwa ka pa sa Manila nagtrabaho. oh, kunya, unsa may puong sa imong mama sa iyang tubag sa imong suwat? Pwerte ko na sa kuha sa kong papa. Bantay lang ko kung mauli ko sa amo. Oh, unsa? Ingon bitaw ko nimong di ka bukoy ni mo din sa inyo. Iso na bagitos papa na ako na. Oh, kung mauna, ayaw na nag-uli sa inyo. Unsa? Kay, basi kung saro niya kang papa ni mo. Roberto, Mao ba? di na lang ko mapauli sa amo nang. Ay, pastilahan ninyo. Pero bayo na lang nga, nahibawagit sila nga niya ka na sa amo sa dapitan. Tagaiw niya kog address sa inyo ha, Carmen. Kay pasabdon ko ang mga ginikanan nimo. Magminyo na lang tingali, Miss Carmen, ma. Unsa? Uy, upang taon ta kwarta nga ipagkasal ninyo, uy. Pagkalitan man ta ninyo. May magtagasilingang barangay ra na nato Las Carmen kay gamay ra gasto. Kalayo in taon atong Negros ipamay. Oh, mag-ipon na lang, Miss Carmen, ma. Unsa? Oh, Men, nausam ka, ha? Bert, Ano? mabdas man tingali ko. Unsa? Oh, yes! Tatay na ko! Tatay na ko! Uy, ay, kagwapa sa akong apo. Ka-cute. Oh, sabay ipangan ninyo, ane. Mary Ann, wanagyan na akong panganiya, ma. Awa, nindot ng pangana. Oo niya, dili ni makadas atong apelyido, Roberto. Uy, nganong dili man, ma? Kadili man mo kasado ni Carmen. Maong dili makadaning bataas ibong apelyido. Kang Carming apelyido ang dadoon ini. Nataw ko sa tuig 1992. Napabunyagan ko ug naparehistro ko nga nagda sa apelido sa akong mama. 1994 na, sa dihang gikasal na ang akong mga ginikanan. Ni ana sang tuiga, gipausab-sab nila ang akong rehistro aron magdaan ako sa apelido sa akong amahan. Tuod man, apelido na sa akong papa ang akong gida sa pagsugod na akong eskwela ug hangtod na nga nagtrabaho ko. 2010 nga namatay ang akong papa. Ug ning bag-o lang, nagplano unta mi sa akong uyab nga magpakasal na. Unya, Kung buhi pala unta to si papa di mo karon. Malipay yun unta tong maminyo ng iyang daga. nahinumdum ka na sang papa, ma. Ang Mamandayoy masun sa kung nauna ning pagpananghid di mo magpakasal na ka, Mus Jessie. Nga kami magyud tong si papa ni mo magmahaton ni mo sa altara. Ngano gud ay kun ikaw lang, ma? Ug di ba may kalagman ang tao? Nahibaw ko, naara si papa sa adlaw sa akong kasal, ma. Nala, sige. Unya, unsa man? Nangandam na ba mo sa inyong mga papeles alas sa inyong kasal? Maunay una namong lakwon, ma. Nagpaabot lang mi si Jessie sa imong go signal nga musugot ang magminyo nami. Sige, sa ba ko mo balibad, uy? Nga nagkaila naman kay ko ng Jessie.
May manggani mo kaya nanghid mong taro nga magminyo na. Ay, wa ko mabaslis akong gibuhat sa mga ginikanan kani adto. Kay ngano di ay ma? Unsa di gibuhat nimo kani adto? Ay taas na king istoryaan. Maong nalipay ko din yung gibuhat. Nga nananghid yung mong daan si Jessing magminyo na. Hikaya ninyong dayon ang yung mga kinalanon alang sa iyong pagpakasal. Ma, Oh, kumusta yung lakaw ni Jessie? dako ako og problema aning akong NSO birth certificate ma. Ha? Kaya naman? Wa man ang giday ko magda sa apelyido ni Papa. Unsa? Apelyido man nimo ang akong gida sa akong NSO ma. Unsa? Uy, kipausap ba ito na mong papa ni mo? Sadyang nakasal na mi. Unya, nganong bisag unsaon man nako dito sa NSO, kani man gimugawas na ako nga NSO birth certificate mabi. Uy, naunsa gud na? Amo dalagyan tao na napausab, uy. Napamanggan ni di ang kopya sa among affidavit nga namatuod nga amo nang napausab ang imong apelyido nga sa apelyido ni papa nimo ngadto 1994. Ay mo dagdag og dapitan. Ako'y susi ani. Kumusta naman ang lakaw ni Mama ni Moan? Wa pa man gid mo tawag si Mama Jess. Ay, malangay yun tas pagpakasal inian. Si Mama na. Hello, Ma? Hello, Nak. Di ako sa civil register karon sa tapitan. Di na ko ni mapausap kay patay na sa papa nimo. Ha? Unya, unsaon man nato ana, Ma? Nga sa tanan akong records, apil na ang akong PhilHealth. Apelido man ni Papa ang akong gida. Mahimo man kuno mo gamit tag abogado ani anak. Pero 6 months pa kuno ang proseso ug mokabat og 12,000 ang gastuhan. Unsa? Dako og dugaya gud. Mao ni karon ang hinungdan nga nalangay ang among pagpakasal sa akong uyab. Naglibog pa mi sa angay namong buhaton. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Nataw ko og 1992. Dili pa kasal ato ang akong mga ginikanan. Maong apelyido sa akong mama ang akong gida. 1994 silang gikasal ug sa samang tuig ilang gipausab ang akong apelyido ngadto na sa apelyido sa akong papa. Apan nga nung pagkuha nako og NSO karon, wa man mausab ang akong apelyido. Kang mama pa man. Ikaduhang pangutana. Giadto ni mama ang dapitan diin ko marehistro. Gipakita ni mama ang iyang affidavit sa civil registrar sa dapitan nga nagmatuod nga niadtong 1994 napausab na nila ang akong apelyido. Wa ba dito bili nga affidavit? Asa man mi mo reklamo ani? Ikatulong pangutana. Unsa ka tinuod nga dili na pwede ipausab sa dakong kasayon ang akong apelyido kay patay na ang akong papa? Unsaon man ako ini nga ang mga records nako sa pag-eskwela, apil na ang akong PhilHealth apelyido man sa akong papa. Dili na ba nako magamit ang akong PhilHealth ID nga wa man ni magtugma sa akong NSO? Ikaupat o katapusang pangutana. Tinuod ba nga mapausab lang ni namo kung magamit mi og abogado? Og nga 6 months pa ang pagproseso og 12,000 ang magasto? O pwede bang magpa-late register na lang ko kay dinalian man gud unta ang among pagpakasal sa akong uyab? Palihog tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Ann. Mayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathan. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Karong adlaw mag-uban ta kuyog ta tungod kay ako usa ka abogada. Ug ako usa ka medical doctor. Kami sa ako ang partner ang muhatag ninyo og tambag ug tubag sa inyong mga pangutana ug problema na may punto medical, punto legal, emotional, personal ug problema sa mga ginadiling rugas. Manahan na mo pagdugay, ipadala niyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writer's page. Pwede sad inyong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta ato ang mga sukintig paminaw? Hinawat unta nga kamo. Sana hopeful lang gid gihapon ta. Balag natin mga problema, balag sakit ato ang dughan. Paningkamutan lang gid nato nga mo smile ta. Dili nato ipagawas ato ang mga kalagot ug kapungot sa ubang tao nga way labot. You stop explaining yourself to people who don't care to understand. Mao na, ayaw na gyud. No kay lisod man kaay ng mga taong kitid kay utak, bisag kung saan na mag-explikar. Di gyud mo sabot. Di mo sabot, di maminaw ay undangi kay kay magkapoy-kapoy. Dako magdiferensya ng dili kasabot ug dili mo sabot. Yes. Ang kanang dili mo sabot undangan. Di ba? To legal kini Yes. ang problema, partner. Nataw si Anya atong 1992 nga wala pa makasal ang iyang mga ginikanan. Mao nga apelyido sa iyang inahan ang iyang gidala sa rehistro. Tuig 1994 na gikasal ang iyang mga parents. Ug sa mausang tuig ipausab sa iyang parents sa civil registrar ang iyang apelyido.
Nagtunga siya hangtod nga nakatrabaho na nagdala sa apelyido sa iyang amahan. Tuig 2010, namatay ang iyang papa. Ug ning bag-o lang, plano pa nilang magpakasal sa iyang uyab. Apan pagkuha niya og NSO birth certificate, apelyido man gihapon sa iyang inahan ang iyang gidala. So mao na ang atong batigan niya sa drama partner, no? So unang pangutana, nataw ko og 1992. Dili pa kasal ang ako mga ginikanan, mao nga apelyido pa sa mama nako ang akong gidala. 1994 silang gikasal. Ug sa maong tuig ilang gipausab ang akong apelyido ngadto na sa apelyido sa akong papa. Apan nga nung pagkuha nako og NSO karon lang wala pa mausab ang akong apelyido. Kag mama pa man nga apelyido ang iyang nakabutang dito sa NSO partner. Ang proseso manggod ana no sakto ang gibuhat sa imong mamagpapa nga pagkahuman nila kasal ilahang gipausab kay ang kanang ang imong apelyido from your mama ngadto na sa imong papa kay gikasal naman sila. Ang tawag manggod nato ana nga proseso is the process of legitimation. Kay gipanganak ang illegitimate pero ang imuhang ginikanan nagdayon man gikasal man sila unya provided nga atong panahon nga gianak ka walay legal impediment nga ikasal unta sila, pwede gyud unta sila kaslon pero wa lang mahimo gyud kang mahimong legitimate child pinaagi sa process of legitimation and usa sa necessary consequence sa paghahimo nimong legitimated or legitimate child ang pagdala sa apelyido sa imuhang papa. Now, ang process manggod ana from the local civil registrar kung asa na rehistro ang imuhang birth certificate, inikahuman manggod nimo pa-change ana dito, i-endorse na dito sa NSO. From what I know is that inyo nang ipada dito ang local civil registrar mahimo og endorsement unya i-endorse na nila dito. Ang mugawas ana dito sa imong NSO dili mausab ang imong NSO birth certificate. Ang original nga nakasuwat dito nga apelyido sa imuhang mama mao ra gyapon gyud ay mugawas. Naalay annotation or note sa ubos sa imong birth certificate nga legitimated ka and mao na ni imuhang apelyido. Now, two things ang ako ang gitan-aw ani partner. One, posible nga basin wa lang niya namatngunan nga wa gyud na usab kay naara gyud dito ang annotation sa ubos. Or kung wa man gani annotation, di only nya inyo man gani di ang gi-process dito sa local civil registrar, ang pinakaposibleng nahitabuan na is wala na endorse from the local civil registrar ngadto sa NSO. Kay kinahanglan manggod pahibawon ni local civil registrar si NSO nga iya ning giusab ang record kay na legitimated na. Kay para si NSO po iya pong usbon. Basin wa ninyo natiwas ang proseso. Basin, Okay. Wala man involved diri partner pagpausab. Naay mga administrative fees, no, which is very minimal. Apil ang notarial fees ug ang pagbayad nimo og postal money order para makakuha ka og request ka og copy para ana. Okay? Alright. So ikaduhang pangutana. Giadto ni mama og giadto mama ang dapitan diin ko na rehistro. Gipakita ni mama ang iyang affidavit sa civil registrar sa dapitan nga nagmatuod nga niadtong 1994 napausab na nila ang akong apelyido. Wala pa di ay ito'y biling nga affidavit asa man nimo reklamo ani. Ang ilahang mga buhatonon din sa local civil registrar, like I said, posible lagi nga basin wala lagi na endorse sa local civil registrar ngadto sa NSO, no? Kay dili ra man gud na affidavit ang inyong inyong ipakita na amang gud na form nga inyong fill upan og tiwason ngadto sa local civil registrar. Okay? So, basin mas may pag inyo na lang balikon dalha maski nagpatay imuhang papa, pwede pa man gud nimo gyud mapausab, no, para mahimo jud kang legitimated nga anak. Dili ra man gud ingon nga walay bili ang affidavit. Naibili ang affidavit. Posible nga dili kompleto ang mga dokumento kay dili ra man affidavit ra ang ginahanglan gud para mausab. Alright, no. Okay. So kanay tubag nato ni Elaine, no. No. Si katulong pangutana. Unsa ka tinuod nga dili na pwede pausab sa dakong kasayon ang akong apelyido kay patay na ang akong papa. Unsaon man nako ini nga ang mga record nako sa pag-eskwela nako apil na ang akong PhilHealth apelyido pa man sa akong papa. Dili na nako magamit ang akong PhilHealth ID nga wala man ni magtugma sa akong NSO. Mo na
di na nimo kinahanglan usbon, ang importante imuhang ipatarong ang imuhang NSO record. Balik dito sa dapitan, usba kumplituha ang proseso sa paghimo nimo nga legitimated nga bata para masakto na tanan imong records. Di man na inana kadako nga problema actually. Okay, so ikaw kato katapusan nga pangutana. Tinuod ba nga ang pagproseso og 12,000 ang maggasto? Kumugamit ko na siya abogado partner o mga 6 months pa ang pagproseso ni ani. 12,000 magasto. O pwede bang 12,000? register na lang ko kay di na lian man gud unta ang among pagpakasal sa akong uyab. 6 months ko lang pag-process, 12,000 ang magasto para sa abogado. I don't think makaabot og 12,000 ang imong magasto para lang mausab ang imong record sa local civil registrar para mahimo kang legitimate child nga makadala sa apelyido sa imuhang papa, no? Dako ra kaayo ng 12,000. As a matter of fact, pwede ra gani dili mo mukuha og serbisyo sa abogado if kaning imuhang suliran ha, ang imong gisuwat sa amoa maog gyud ni ang circumstances nga nahitabo unless na apay laing concern nga wala nimo na klaro og sulti. If ang problema lang gyud nimo is the fact nga wala ka na himong legitimated maski nakasal na ang imuhang mama ug papa, kahuman ka na panganak, then di gyud ka kinahanglan og abogado, no? Ang imo ra yung kinahanglan sa abogado ang kanang iyang pagkanotaryo publiko kay naay mga dokumento nga gi-require sa local civil registrar as part sa imuhang pag-process nga dapat notaryuhan. Dako ra kayo ang 12,000. As to the 6 months, magdepende man gud na kung unsa ka dugay, but once ma-process naman gud na nimo, pwede naman gud ka makasal using the apelyido sa imuhang papa. Okay. Okay, di na ka kinahanglan mo huwat og 6 months para ka makasal. Ang importante is nasugdan na nimo ang process. Okay? So, mao kanaan, no? Naot ka nakakuha ka sa tambag ni Atty. Elaine, no? Yes. Nga, dili gyud na sakto no ang rate registration nato mga sukitig paminaw kay narehistro naman ka. Magka-problema ra nya hinuong kag samot later on if you do late registration. Okay? Mga sukitig paminaw hinatunta nga namoy naputlo na pagtulon-an karong adlaw kini si Atty. Elaine Bathan. Kinisab si Dr. Rene Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod na sugilanon. Dinhigapon sa to ang programa kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center, Radyo mo Nationwide. Tatak Araman. Daghang salamat. Ug maayong adlaw.